Gipahigayon ni adtong Mayo 1 ang buyback on wheels didto sa Barangay Buktol, usa ka inisyatiba sa lokal nga pangamhanan sa Hagna nga gipanguluhan ni Mayor Joseph Ranyola. Ang maong programa nagtinguha sa paghatag og mas abot kayang mga produkto sa mga konsumidor sa lungsod, ilabi na kadtong layo sa sentro. Gidala sa LGU ang mga produkto sama sa bugas nga tag 29 matag kilo, karne, isda o gulay ngadto sa Barangay Buktol nga nahimutang 8 ka kilometro gikan sa Hagna proper. Ang mga residente sa Buktol mapasalamaton sa maong lakang kay dili na nila kinahanglan moadto sa merkado aron makapalit og barato nga palaliton. Gawas sa mga residente sa Buktol, daghang konsumidor gikan sa silingan ng barangay sama sa Mayana, Lunoy ug Kanipol ang niadto usab aron makapalit sa mga baratong produkto nga gidala sa LGU. Gibati sa mga tao ang ilang dakong pagpasalamat ngadto kang Mayor Joseph Ranyola ug Vice Mayor Chofesto Pagar Jr. nga mao'y nagpaluyo sa maong makiangayon ug matinabangong proyekto. Ang buyback on wheels usa lamang sa mga pamaagi sa LGU Hagna aron masiguro nga ang tanang Hagnaanon bisan pa sa layo nga barangay makatilaw sa kalidad ug baratong mga produkto. Gilauman nga magpadayon ang maong programa kada Huwebes sa lain-laing barangay sa lungsod sa Hagna. Daghang salamat Chofesto Pagar sa Daghang salamat kay naay kailangan ni ang namatagpog ba. Daghang salamat ni Mayor o sa iyang mga kauban. Salamat among update ug bugyan nga Mayor Joseph Ranyola na tinangga dari sa Buktol. Daghang salamat Mayor sa imong effort na imong gihatag sa mga barato nga pagkaliton na imong gihatag sa mga kada barangay. Ay salute yo Mayor, thank you very much. daghan kayo natabangan si Mayor no sa ingan nga kuan bitaw nga iyang proyekto ba. Para na mga wa mi papalit og mga mahal nga bugas karon. Makapalit na jud mi kay affordable kayo 29 pesos lang. Salamat Mayor. Salamat Mayor. Hulog ka ng langit Mayor. Kini si Jomer JS Bakang alang sa LGU Hagna News.